Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon maayong buntag. Nining ikakawhaag upat nga Domingo sa ordinaryong panahon, atong pasidunggan ang mga katikista. Usa ka bililhong gasa ang ilang pagpangalagad sa pagtudlo sa mga kabataan, sa mga pagtulunan sa Kristohanong kinabuhi, ug ilabi na gayud ang paggiya kanila nga makaila sila sa Ginoo. Ug dili nato ikalimod nga ang kinabuhing Kristohanon mao ang gipuy-an sa halangdon natong igsuon, Teofilo Kamumot. Maigsuon ining bahina, maghiusa kita sa pag-ampo alang sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Simbahon ta niining Santos nga Eucharistia, ang malumo ug mapasayloon nga Dios ug atong ihalad ang atong mga katuyuan lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo.
Mga igsuon ko diha ni Kristo, aniya nakita karon sa ikakaw-ahag upat nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, o dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Nga sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios nga makagahom, among magbubuhat ug mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak.
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdaliglugsong, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan, nga palaktan kuunta kanila. Naghimo sila ug usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini. Ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan karon. Pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangalyupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob. Ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan, sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat, kining tanang yuta nga akong gisaad, ug mapanag-iyan nila kini, hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo, ang nahuna-hunaan niya, nga buhaton, ug wala niya pahamtangi, ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Kaluy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Usa ka malinaw
kasing-kasing gamaa dinhi kanako Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu pag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y sa likway sa imong atubangan, ug ayaw puhaagikan kanako ang imong balaang espiritu. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. O Ginoo, abli ang akong mga ngabil ug akong bakba, magsangyaw sa imong kadayganan. O Diyos, ang akong sakripisyo, usa ka espiritu nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Diyos, dili nimo tamayo. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos, o gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Og gibubuan ako sa akong Ginoo sa iyang naghihaping grasya, ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkayusa kang Kristo Jesus. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuhuan sa hingpit nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila. Apan tungod niini gikaluyan ako sa Dios aron ikapadayag ang hingpit nga pailog ni Kristo Jesus sa iyang pagtatal kanako. Ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga motuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita. Ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatag kaluwasan, dalay kun siya labaw sa kanan,
sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayang ikaw, Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Jesus sa usa ka sambingay. Pananglit, usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasiyamag-siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Unya inig kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyamag-siyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan maghinulsol. O pananglit, usa ka babae nga may napulo katagsa kadako kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay. Ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Ug inikakaplag na yan ini, tawgon niya ang iyang mga higala ug mga silingan, ug moingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo, nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kanatong tanan. Ako na hinumdum niadtong napili si Pope Francis kaniadto nga nailhan sa pangalan nga Cardinal Jorge Bergoglio nga mahimong mosunod nga Santo Papa. Siya gipangutana sa usa ka interview. Who is Jorge Bergoglio? Kinsa si Jorge Bergoglio? Unya siya mitubag. Si Jorge usa ka makasasala apan gitawag sa Dios. Ako gitawag kay ako iyang gihigugma. Matud pa niya, I am a sinner who has been called. I am called because I am loved. I am loved without conditions. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ania na kita karon sa ikakaw-ahag-upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ug ang atong ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa tulo ka mga sambingay. Una, sambingay sa nawala nga karnero. Ikaduha, sambingay sa nawala nga salapi. Ug ikatulo, sambingay sa nahisalaag nga anak. Human kamo naminaw sa atong ebanghelyo karon, kung ako mangutana kaninyo, does it make sense nga biyaan sa magbalantay ang 99 ka mga karnero aron lamang sa pagpangita sa isa nga nawala? Does it make sense nga gitapok sa babay ang iyang mga higala aron sa pagmaya kay iya nakit-an ang iyang usa ka dako nga nawala? Mga igsoon ko ni Kristo, it will all make sense kung ikaw kadtong nawala. It will all make sense dihang imong ma-realize nga ikaw ri ay kadtong nawala
nga walay hunong nga gihuwat o gipangita sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, tungod sa atong mga sala, kita mahibulag sa Ginoo. Apan mensahe sa atong Ginoo karon, siya kanunay nga nahinangop nga kita mubalik kaniya kay matag usa kanato importante. Timani, matag usa kanato importante. Niadtong bata pa ko, samukan ko sa akong mama, kay pirmi man kong pangitaon kung mulaag ko. Kana ganing dugay ko muli, mag-expect na lang ko og latigo. Pero karon ako nga na-realize nga ila kining gibuhat tungod sa ilahang paghigugma kanako. Mga igsoon ko ni Kristo, it is one of the most painful experience kanang wala nay mangita kanimo. Kanang nagpatagad na ka, pero wala gihapon ka makita. Kanang gisin ra ka, pero wala ka gipansin. Buot ipasabot, wala na kay bili, o dili na ka importante sa iya. Busa, kung gipangita ka, buot ipasabot, gihigugma ka. Kung ikaw anak, giapas ka sa imong mama, kay milaag ka, buot ipasabot, gihigugma ka. Kung ikaw bana, dili makatulog ang imong asawa kung dugay ka muli, og sugaton ka og disakagikan, meaning nabalaka siya nimo kay siya nahigugma kanimo. Busa akong utrohon, kung gipangita ka, buot ipasabot, importante ka, ug buot ipasabot, gihigugma ka. Mao kana ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, nga bisan pa kapila kita makasala, bisan pa unsa kadako ang atong mga sala, kung tinuuray nga mahinulsulon o mubalik kita sa Ginoo, ang atong langitnong amahan, sama sa amahan sa prodigal son, ug sama sa magbalantay sa karnero, nga iya kitang sugaton sa dakong kalipay, ug iyang pasanon, ug iyang tawgon ang iyang mga higala, kay kita nakaplagan ug usab. Mga igsoon ko ni Kristo, mao kana ang wala masabti sa atong mga Pariseo karon. Kay wala man sila makaamgo nga labot di ay sila sa mga karnero nga nawala. Labot di ay sila sa iyang gihigugma. Buot sa Ginoo nga kitang tanan maluwas. Busa buot sa Ginoo nga kitang tanan mubalik nganha kaniya. Kay kitang tanan importante o gihigugma niya. Mao kini magsugod sa pag-angkon sa atong pagkumpisal sa atong kapakyasan. Ug dili kita angay nga maulaw og mahadlok, kay timani gihigugma man ta niya. Siya ang hari sa gugma. Ug timani kini, God's love is like an ocean. We can see its beginning, but we can never see its end. Ang gugma sa Dios alang kanato, sama sa usa ka dagat, pwede nimo makita ang sinugdanan, apan dili nimo makita ang katapusan. Maybe let this be our motivation. Nga Ginoo nangita kanato, naghuwat kanato, kay siya nahigugma kanato. Amen. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulong adlaw na banhaw. Bisa ka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay.
nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga mapailubon sa mga makasasala ug puno sa kaluoy, ug muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa Dios magdala unta sa maayong balita sa pagpakig-uli ug kalinaw sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod nga nahisalaag sa daotang dalan makaamgo na unta sa ilang mga sala ug kinasingkasing nga maghinulsol ug mangayog pasaylo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tagdumala sa mga kompanya nga anaa sa iligal laging ug mining makakat-on sa pagrespeto sa kinaiyahan ug malamdagan ang ilang salabutan tungod kay kining ilang gibuhat usa sa hinungdan sa mga pagbaha ug mga kalamidad nga atong nahiaguman karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga isipon unta nga takos ug mapuslanon alang kanato nga si Venerable Teofilo Camomot ug si Blessed James Alberione SSP, ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga katikista nga atong gipasidunggan karon makabaton sa dugang kadasig sa pagtudlo ilabi na sa mga kabataan karon aron ilang mahimamat ang Ginoo nga mahigugmaon ug mapasayloon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug may balatian dili magmaluya sa pagdangop sa kaluoy ug panabang sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makabato na sa hingpit nga kalinaw sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Dios nga among amahan, ang imong anak mianhi aron pagpangita o pagluwas ni adtong mga nawala. Tabangi kami sa pagdawat sa kinasingkasing ni adtong nahisalaag ug sa pagsaulog sa kalipay sa imong pasaylo. Diha ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun ang amahan, among igasa, hanggang Kristo kinabuhi, amiling bayan, ning imong mga binuha, bayad sa mong kasaypanan, nawatag imuha nga among kaluwasan, nawatag imuha nga among kaluwasan. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga kamo. Alang sa pagday paghimaya siya ngalan, alang usab sa pagpapusdanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo lang ibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangayong matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa kasama kanamo.
Gisalikway sa tao ang pagpagigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nakigiuli niini kanamo, pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman. Puno ang langit, o Yuda, sa imo. Himaya, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana. Dahil ko nang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Lawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo laban, si Kristo laban, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong.
kaluy-i kaming tanan. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami nimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasa kanino. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace, peace. Sa mga sala
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong mga televiewers nga mga masakiton ug sa mga nagbantay sa mga masakiton, hinaot niining atong santos nga misa ug niining atong mga pag-ampo kamo mahatagan og kahupayan sa inyong mga gipangbati karon. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon, salamat sa inyong pagduyog kanamo nining santos nga Eukaristiya nga gipanguluhan ni Reverend Father Jose Conson from the Order of the Discalced Augustinians sa Tabor Hill, Talamban, Cebu. Ug sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon nining atong kasaulugan, sa atong mga lectors, choir ug technical crew, daghan kayong salamat. Maigsuon nining pagsaulog ta sa season of creation, magkahiusa ang kita sa paghalad sa atong mga pasalamat sa Ginoo nga nagmugna sa tanan nga anaa sa kinaiyahan. Ug ang atong mga pasalamat magiya usab unta kanato nga mahimong responsable nga piniyalan sa tanan nga gimugna sa Dios. Hangtod sa sunod Domingo, maayong adlaw kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.